Karun adlaw sa Miyerkules, kapistahan sa dedikasyon sa Basilika sa Litran. Niining kapistahan sa pagdidikar sa Basilika sa Latiran, ang inahan sa tanang simbahan, ang ebanghelyo mipahimugat nga ang templo sa Dios balaan ug kinahanglang dili gayud pasipad-an. Sa halawom nga paagi, mapasalamaton unta kita nga nahisakop kita sa simbahang Katoliko. Daghan kaayo ang mga rason nga atong mahatag. Nahisakop kita sa usa ka katilingbanong matuohon, wala kita mag-inusara, aduna kitay mga kaubanan ug mga higala. Aduna kitay pangulo ug giya, ang Santo Papa. Suod kitang nahadugto ngadto sa Dios, pinaagi ug diha sa bunyag ug sa santos nga Eukaristiya. Si Hesukristo mismo mao ang sukarana niining maong katilingban. Pamalandong. Sa akong pagkasakop sa simbahan hiniusa sa tanang matuuhon, aktibo ba akong niambit sa misyon niini? Sa unsang paagi? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tawo pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Ug giingnan niya ako. Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugso ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang, ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug ang atong kusog, ang kanunay panabang dinhi sa atong mga kalisdanan, busa wala kitay gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matay-og ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y gikahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya inighayag sa banagbanag. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan.
Ang Ginoo sa kagahuman ania uban kanato, ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tan-awa ang mga buhat sa Ginoo, ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay kami mga kauban sa buhat nga naghiusa pag-alagad sa Dios ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanato ug sama sa usa ka batid nga panday gipahimutang ko ang sukaranan ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesukristo ingon nga bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. May pipila nga mogamit og bulawan o plata o bililhon nga mga bato sa ilang pagtukod sa balay diha sa sukaranan. Ang uban mogamit og kahoy o sagbot o dagami, ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa ka tawo makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Kay ang kalayo ni adtong adlawa magpadayag sa buhat sa tagsa-tagsa ka tawo. Sulayan kini sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamisa sa mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon. Ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kap-atan ug 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.